Mayong buntag kanatong tanan. Aniya na kita karon mga igsoon sa ikaupat nga Domingo sa pagkabanhaw sa ato ang Ginoo. Unya gihatag manggayod kining ikaupat nga Domingo nga Good Shepherd Sunday, ang maayong magbalantay nga Domingo. Gihatag kini alang kanatong tanan, pagpahimagno sa atong simbahan nga kita mga maayo gayod nga magbalantay. Tinoo dili. Gamay ra naman ubag. Kita kusog mamantay. Tinoo dili. Murag na nagitingog. Murag mga mahimantayon siguro ni nanimbaron. Mga igsoon ko ni Kristo, maradyaw maayong magbalantay. Mga igsoon. Nga kanatong tanan, isip mga maayong magbalantay, gipahimangnuan ta sa atong Ginoo nga ang atong pagbantay kinahanglan kini siya madagayaon. Unsa may ilhanan sa maayong magbalantay? Kagahapon didto ko sa Dakbayan na ako'y angayng ipasettle gamay, no? Sa usa ka pamilya nga nagkagubot. Nako, mao ra gini nakaselekwaot namong mga pari, no? Kay naaga ni magkagubot nga pamilya, kami mandayon ang rumbuhon niya, kami pasulbahon iskang buangag yun, no? Kaming way pamilya, kami may pasulbahon sa pamilyang nagkagubot. Moto ni adto ko. Sanglit kay gigamit man ang akong sakyanan, mao nga kinahanglan ko nga moadto dayon. Nag-commute na lang ko sakay sa series. May man ang series kay kusog kayo mudagan. Inig na ay madasmagan aw dugmok sa dayon. Mao nga sakay ko kay dali maabot basta series imong sakyan. Dali ra jud kang moabot mga igsoon. So mao nga atang ko diri dapita sa may metro. Taon-taon diha dayon. Kinos ganay gyud. Dali kayo iabot sa Dakbayan. Samtang biyahe ko, di ako'y katapad. Ang iyang edad mga 48. Hapit na siya mo 50. Mao nga nangutana siya nako, ikaw, Brad, pila imong edad, Brad? Sa imong huna-huna, ma'am, pila gaha ang akong edad. Mingon mandayon siya. Sa 63 ko, miyates. Mura man ko kitagod-tagod, ana. Pila maday ka, Brad? 29 pa yung taong ko, Ay, salamat. Gitanaw din niya. Wa siya mo tanaw sa akong hitsura. Diretso siya sa akong buhok. 29 ka? Puti naman lagi kag buhok. May na lang ko nga 29. Puti yung buhok. Ikaw, hapit na ka mo sa isinta. Ang imong buhok itom. Kuyaw man na. Kung ano man di dapat basta tiguang puti na nagbuhok. Ikaw, 58 na kahapit na ka mo tiguang. Nganong wa man ka mamuti? Puti lagi doon tanay mo ha. Kini ako batanon. Nganong puti man dayon? So kana diyan napita pa malandongin na. Pero time pa nganong naglalis man ta sa atong edad. Mangutana lang ko nimo, ma'am, nganong kanunay man kang magkugos anak nimong iro nga pati kay gnaw. Kabantay mo ng iro nga kanang gagmay kay iro ang naom kana. Bantay mo amo kasi nga na iro ana. Niya kugos niya nagsigig tan-aw nako anak. Niyang naong sa iro ana. Sa mani iro away marami kamatayog naong. Mura bitaw gikumot sa kapalaran. Mahin naman lang ni Brad nga Brad yung tawag na ko si Kayla. Siyempre taga-bugo ko diya. Huwag si Kayla nako. Kumain lang ni Brad kaysa magbuhi ko sa akong mga anak na puros magpabadlong niya. Mainan ning iro kay inig tawagin ako niya Shirley, babae man.
Shirley, sus, makikay na yung kunang ikog. Yung maduol na siya. Yang nang, tanaw niya, ipakikig, no? Ano ba? Huh? So, mas mahin naman lang ni Brad kay iniduol niya. Panda yun, duolin ako. So, sa ako anak, Tarsila! Sinukunigonda! Plutarko! Wagi, tingog. Pero patingogo na gali na ko, Brad. Ito ako mga anak sa una. Patingogo na gali na ko ang plato o ang kutsara o ang tinidor. Dali ang manuulo eh. Pagkadali agad manuul, bisa di mo tawgon. Muduol dayo. Basta kaon. Kunya, pasalamat ko nga ang akong anak wala na nako. Kanina lang ang iro ako Ako dahil siyang gidiritso. Kisa may mulubong nimo, ma'am, kung kanang iro na imong iro, murag kinumot o kapalaran, mao na lang inaani mo. Naamang ko'y mga silingan, nga mahibaw na sila nga sa kumbalay na nimaho na didtog patay. Ako na murag panagsara sa nimuha na. Murag ang punerarya, ang hospital o ang mga doktor, di makakwarta nimo. Amay noon, kaya ron, diretso kong lubog. Paasa naman na imong bana. Tropod na akong bana, Brad. Ko hinaya lang, ma'am, kay murag tag managtiayon diri ni Suryahigan ba. Hinaya lang ko tubag. Ko tropod na akong bana. Mata lagi. So kanini ang kuan pod ako nang gipapahawa. Mo ba? Ano man? Wa toy buot nga bana. Wa toy buot, mutudlo siyang mga anak og di mao. Nya nabalaw gani kog tudlo nila sa iya mga anak ka maayong binuhatan, iya man hinung tudluan og di mao. Ngano man dayon sa itudlo nimo? Ang ako mga anak tunduhan ako kalalaki, Brad. Kusuga na yung manigarilyo. Mao man po na tamahan. Manigarilyo man po. Niya human. Lagan. Ampun ito banahan nga. Katukao sa kaniadto kami pa. Uyab pa mi kaniadto. Di man to hapit mulaang. Ihatod ako smua. Muuli dahil siya padong sa ilaha. Na pagkami nyo na mo, mga first 6 months, di pa man tumulaan. Wala ka mo mga minionon karon din. Pagbantay kibuan na inyong bana. Bantay kibuan na inyong bana. Dili gani na mag-uya pa mo ron. Apita mo minyon. Dili gani na mulaag. Obserbahin ko na. Kung dili na sila mulaag, inigo magkasal, laagan na tanawa niya. Pagbantay gid mo mga asawa, o kanang mga asawa. Nya naunsa man dayon? Akong gipapahawa, oy. Nya karon asa naman? Ato nangitag lang yung babae. Nya di ka masilos. Silos anang banang laagan. Di ka masilos. Ikaw, Brad, dili ka laagan. Simba ko in town. Di gyud hinoon. Simba ko in town. Di gyud hinoon. Kaasa makapadong, Brad? Naamang ko sa Danau niya. Mga tukong syudad na ako'y isettle ang problema. Kung sa mga problema ha, Brad? Kanang problema sa uban, ako mo'y pasitulon. Kamayo sa nimo, kaya ikaw na yung musulbad sa ilang problema. Sama ragod na, sister. Ma'am, kanag-iingon na to nga, si Pedro mo inangutang, apan si Juan mo inibayan. Ingana na, kung kanindot. End of that short experience. Mga igsoon ko na ni Kristo, gitudlo sa atong Ginoo, nga ang maayong magbalantay, kahibalong mo tanaw sa kahimtang sa iyang panon. Unsa may kahimtang karon sa atong katilingban mga igsoon, ang kahimtang sa atong katilingban nga ang matag usa kanato naghimo nining kultura sa pagkabahid-bahid. Hinomdumi nga ang kaligunan sa atoang katilingban mao ang kahiusahan. Hinomdumi kana mga igsoon. Kinsa may hinungdan o unsa may hinungdan sa atong pagkabahin-bahin, ang hinungdan mga kaigsuonan kining bag-o karon nga mga pamaagi nga maoy nakabahin-bahin kanato. Mingon ang atong Santo Papa sa iha karong pagbisita ngadto sa Hungary, mga kaigsuonan. Mingon siya nga ang katilingban nga nawagtangan sa ilang pagtuo gikinahanglan ang pagbalik sa tabernakulo. Sa to pa, Eucharist.
og ang paghunong sa paggamit og mga kahimanan diha sa kaalam. Unsa man kini kahimanan sa kaalam? Internet, cellphone. Tanawa ra gud na usa sa akong naobserbahan mga igsoon. Nagtigom ang managti ayon. Mao ni ako naobserbahan pag adto nako sa syudad. Sa maong pamilya. Nagtigom na sila akong gitawag. Ang matago sa kanila, mga igsoon, mind you, matago sa kanila, dunay cellphone. Sa pagsugod nako, sa pagpakiginabi kanila, silang tanan nagatutok og cellphone. Tanawa ra gud na babag sa kahiusahan ang usa ka gadget. Ug mao kini ang nahitabo kanato. Nga kita maoy naghimo niining mga gadgets. Kita maoy nagpurma nianang maong mga entertainment sa kahanginan, web, internet, mga igsoon. Kita maoy tag-iya apan nganong kita man maoy na control. Nganong kita man ang na-dominated niining maong mga mata. Kay ngano man ang tao una sa tanan ato ning ipahibalo nga duna tay mga longings in life. O gunya sa maong mga longings tungod kigitagaan kita sa Ginoo sa tukmang kaalam sa atong kinabuhi o sa atong pagkatao, mao kana ang nahitabo nga ginhimo kita niini aron lang gyud pag-satisfy sa atong kaugalingon. Apan wala ta makaila og unsa nga matang sa butang nga diin maoy maka-satisfy kanato. Makahatag kanatog pagkabusog mga igsoon. Inomdumi ang Santa Eucharistia sa gingon pa ni Pope Francis ngadto sa Hungary. Maoy maghatag kanatog kabusganan. Maoy maghatag kanatog pag-ila sa katilingban diha sa githatag kanato sa Ginoo nga maoy atong maalagaran ug makauban. Mao mga kaigsuonan nga kung ang pagkabahin-bahin sa usa ka katilingban hinungdan niini mao kining ato karong mga moderno nga mga kahimanan, siguro atong sabton mga igsoon, not to eliminate those things that we have discovered, those things that we have invented, but rather to understand first the necessity and the usefulness of those things. So atong tanawon mga kaigsunan, sabto na to. Pangutana ka sa imong kagalingon, nganong ako nag-umol man og pamilya, nganong ako ganahan man magminyo, nganong ako ganahan man mahimong asawa, mahimong inahan, ganahan ko mahimong bana, mahimong amahan, nganong ganahan man ko niining tanan. Dili mga kaigsuonan nga moderitso ikaw sa imong kaugalingon nga ganahan kang mabusog o ganahan ka makasinati sa kaanindot o kaalimyon sa kalibutan. Duha ra man kini ka punto mga igsuon ang akong ipaambit karon. Ang ikaduha mao kini nga ang maayong magbalantay kahibalo siya nga mutawag sa iyang mga ginsakupan. Ikaw nga maayong magbalantay sama sa tong Ginoong Hesukristo nga siya nahibalo sa iyang mga sakop, sa iyang disipulo, nakaila siya mga igsoon. Sa mga apostoles, nakaila siya kanila. Siguro mangutana mo, nganong sa 12 nga gipili sa Ginoo, nganong naa siya'y nasipyatan, si Judas Iscariote, nga iya mismong kauban, sinangunan og sinaligan sa panudlanan, mauman hinuon ang nibudhi kaniya. Ay mga igsoon ko ni Kristo, dili nato na matugkad. Nganuman, usa lamang ang atong masabtan. Kay ang Ginoo mihatag kanato sa kagawasan. Apan ang maong kagawasan, gipahimangnuan ta mga igsoon, pinaagi sa pag-ila kanato sa Ginoo. Nakaila siya kanato mismo sa ato ngalan gayon. Mao nay nakanindot mga igsoon. Mo na nga ayaw mo kahadlok 12 ka buok inyong anak,
Ha? Ay mo kadlok. Nganli ka na sila. Ha? Nganli. Sa ila mismo ngalan, tawga sila. Mga igsoon. Oh? Unsa may kahadlok sa tong katilingban karon, ay di na lang kong daghag anak padre kay wa ko'y ikasarang. Oh? So kung mga anak kong siyam kabuo, uy Maria, unsi namitanan, apil ako og ang akong bana pakanon sa matag adlaw. Ayaw kahadlok niya na. Mga igsoon, na ako'y nailhan din ni sa dakbayan sa Danau, 12 kabuok ang iyang anak, kaluoy sa Ginoo, walay hudas, kusog lang mangaon. Na problema ba siya? Wa! Naa pa si mamlo og si engineer na maligyag bugas. Sige. Mintras naa pa'y mga maligyag bugas, di gyud na mahutdan mga igsoon. Mupalit lang gyud hinoon ka. Ha? Palit jud ka mga igsoon. Oh? Mientras aduna pa'y Ginoo nga nagtan-aw ka nato, dili tabiyaan mga igsoon, kay siya nakaila ka nato sa ato pang pagpadung dinhi, dala ang atong mga bagahis kinabuhi sa pag-abot nato sa simbahan, luhod ka diretso, hangyo kas Ginoo, imo tong gihatag ang tanan sa Ginoo, kay siya man ang maayong magbalantay nga mitawag ka nato, dali nga re panimba, bahalang inigwali, matug ka aron inigawas nimo karon human sa misa, makadala ka na og 10 ka kilong bugas, usa ka sakong bugas, pakapinan og muta. So mga mga igsoon, espirituhanon nga mga panalangin, mag-unsa man ang lawas kung ang espiritu patay. Kung ang espiritu gutom, dili gyud makasustiner mga igsoon. Mao nga maayong magbalantay, kanunay nagtawag kanato, kay siya nakailaman kanato mga igsoon. Nganong gusto man ni Kristo nga tawgon kita sa matag Domingo, kitang nakaila pa og Ginoo mga igsoon. Ngano man kay siya nagpangga man kanato, tungod kay kita iya man sa amahan mga igsoon. Mao nga maayong magbalantay, magpahimangno kanato, walay makaadto sa amahan kundili muagi kanako. Ngano man kay siya mao man ang gipadala sa amahan alang kanato. Kita nga gipaduol sa amahan ngadto sa iyang anak, makaadtoon niya puhon sa atong amahan. So mga igsoon ko rin ni Kristo, mamahimo unta kitang yanong magbalantay. Ang ato untang mga katakus, mauunta ang atong ipaila ngadto sa tong Ginoo, nga kita mauusab ang mga maayong magbalantay dinhi sa kalibutan, nga diin nangandoy alang sa atong pagpuyo sa kinabuhing tunhay, nga mao ang pangandoy sa langit. Apan sa wala pa, puy-anta ang pagkamaayong magbalantay. Amen?